Espesyal para sa mag-sweetheart nga Joy ug Angelo ang adlaw sa ilang pagpanumpa at tubangan sa altar sulod sa St. James Parish Church. Bisan pa man usa lang sila sa 30 ka mga parisan nga nanumpa dinhi. Kay para kanila, karon nga nakasal na sila sa simbahan, pagpamatuod kini nga tiunay ang ilang gugma. Kauban sab nila ang ilang duha ka mga anak sulod sa unom ka tuig nilang panag-ipon. Happy kayo mi kay finally natupad na mo ang pangarap nga ma-experience na mo ang church wedding. Memorable kay siya kay maski og mass wedding siya, ing grande gihapon ang pa-experience ni Mayor Bulit sa mo ang 30 couples nga wedding. Wala lang secret para mas maayo pa nga to pagpamuyo sa tong panimalay. Naaghat sab sa pagpakasal ang 20 ka tuig nang nag-ipon nga si Joel ug Warlita Insik. 5 ang ilang anak ug usa niini ang dunanasay kaipon ug buot nilang mamahimong ehemplo sa ilang anak kung unsa ka importante ang sakramento sa kasal. Dili kay mi sure nga moapel. Pero na encourage mi moapel tungod kay na minuan mo na may ipon-ipon ang among anak. Ana mo na siguro nga magpakasal mi kay pohon basin og magpakasal pud sila. Wala na'y gastuhonon, kay libre na ang tanang kinahanglanon nga mga papeles sa pagpakasal. Libre ang wedding ring, cake, wine ug reception ug doon na pa'y pabalong bugas. Apan mas gipabongga pa ang kasalan ng bayan kay karon gilibre na pati ang prenup photoshoot sa mga magtiayon. You know, we have to get married and say our vows in front of God and the church. You know, lalo na here in Dapitan, it means so much because the heritage and how religious beliefs of our people here in Dapitan, kailangan talaga na ipagpatuloy natin to. And we have to ensure that the government sees eye to eye with the church. Totoo na merong separation of church and state, but in this case, nagkasinabot and with the solemnizing something so sacramental like a marriage, importante talaga na involve ang simbahan. Sukad paglingkod ni Mayor Halushos, 60 na ka mga parisan ang nahatagag basbas sa kaminyoon sa simbahan sa tinuig nga kasalan ng bayan kay Dunay Forever sa Dapitan. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.